pasok nga daw yung tanan. Gikan ko dahil sa ubos kay magkuha tapos kubasa. Katong ang gitanaw dis nga agi nga hapit na maguwang. Darawa man na ginay. Gapo ilog harvest ni Dodo. Na may mga kubasa alas ubos. Saba. Saba kayo na nagbijuki. Mga manok na. Kani pang ihawon ni. Karabi kasirakan ka sa mga manok ka. Bakit sa paring tulog kakuan? Bibi, kay di pa. Pero karang ibang manok. Mga ihawon, ang ipang sugba ka adlaw. Kaya tubo. Be? Kuwang na bagha ni. Pasok ko sundang kaya tigbasan. Amin dari pikas. Karang sa may arang guwangan na. Di kada po rin pang-usap ko na rin tubo. Kaya basig mabagli na dyan pag-ahang pasta sa ngipon. Des dagra pa ka na bagli dari pikas. Bagli na po. Diyan, maadto na po ko na niskoan. Dintis. Lisod dyan basta agad ang ngipon. Kuan na karang may puro na pinastahan. Kaya magkakaroon ganit tagahi. Diyan o bikil o bagli. Pero sa akin kanang sugba man og kanang may karang baboy sa gahi sa pagingkib na ingana. Lagiti bitaw da. Bagli agang ngipon nga patunay pasta lagi. At ko sa kong igsoon nga while ligo. Bebisitas na nga karang kagwapo. Para man na pangmang na. Kara, no, yari na shout out sa mga igsoon no. Shout out pa. Hala. Kara guys, nga while ligo. Ano, shout out ko sa kong igsoon nga way mga ligo sa Manila. Halaga. Sama sa Roxan. Si Ate Roxanne, shout out ko ng ating duwa na ligo-ligo sa kasimana niya. Halaga nagkalung. Hala napas Ilina. Puti lubos Ilina di ay. Hindi na ni balikwad. Darapas pagka 28. Napas Aryo. Napas Leo. Basta tawag mo nila, shout out ko nila way mga ligo. Hala. Hala ni ipos kasama sa ganang Roxan. Di sa katagag. Kita mo gusto ko din, follow mo ko rin. At dito yung mga post natin, Ate Tere. Sa una, gamay pa ni siya. Karong. Wadil sa Dinmonti. Karong busog na. Mura nang Ano po ko sa una nilo, ingana pa ko. Kara mo na po muna. Na. Wala man. Da. Hala na kainom na atong ka. Punta sa bako. Bunga. Sandaw man. Sandaw mata. Nadadura. Kasama na oy. Kasama shout out mo na oy. Tama naman. Di jang bayo taram to. Ano? Ano? Kamaran! Tatakot-takot sa bayabas! Lagpuliray, di ada ni jag mga biyaba. Bayabas! Pagkakaw ka rin na, langit mo ko na nai. Langit mo ko na na, bayabas! Oo, usa. Sarman ko siya. Ag na to, tuwa po na sa. Tamay sa bana na. Lami ka na mo daw. Pus ako na sa ali kasi ali ako nakatilaw. Pailuan, manimog mangga, nahinog nagmanggalom. Kamong garbay dagan. Hala ka, kargilis, madam! Pag-is na kay, hinog naman nga biyabas di ay, ba't ba yung gikuha na ganiha? Yun na, nino kong along. Hey! Abi mo kung gahi pa. Agahangan-hangan, pa siya gahanap ang ipon sa bagli, kay gahi. Balag na musta ng hipon ya. Ang hirap po sa bayabas. Yung magbiyabas kita. Hala. Jangan sa bayabas. Ada
Sana guys, siyempre na guys. Dahil mga kaliho, itong barato. Ano, nahubog na na. Eh na, dodo lang. Super panuklaw. Ano na galing? Sige sila. Along. Masira ko sa Diyan ako isa na dakpan, gibuhian man. Nasa na dia. Mo di buhat na na kad adlaw. Bisa na jud mahimod jud. Segan sarili pang kuri-kuriun. papo niya kayo magpudo-pudo lagi. Yang sarili kuri-kuriun na di galis gunahan. Dari na pusikod. Kaya maghimo ko sa kanang nai. Banig na, nakuha sa sagbuli. Himunga nagkuha na kanang tuko nai. O ama, katol mang gabong. Ah, di na nang guwang. Ah, may mang gabong. Ano ba na mga gabong? Ang sama yan mong buli nai. Ang bakusan, humong sili. Katurang lubi kay gahi na. Kani humok nila mili kay ngana ora mas kutsili uja. Ligon. Ikaw man ito Buli? Ang silig. Ako tiguan nai, ako tiguas kutsilyo. Pwede pa kani. Ka wala panunuso ka na. Ah, maudi ay. Sakto res. Pani ug mana. Very good ka nai. Ha? Very good ka. Kay na gahi mananing tekeg sa buli. Gahi pa sa kuan karang may lubi. Sakto na po himuon na nai ug karang may silhig. Unsa kay arang taas man teptepan. Oh, mana lang ita akin. Unsa karon sa pagkuhaon? Ha? Karon ni pagkuhaon. Asa lagi ka alanganin na ako na. Be. Ning ka puyo ra man ni kamutan tingali. Ugma na. Palis kay nandun man dani. Uy. Nadali ra kuha ni na. Uy, kakuha na ko nay. Ka. Kana ka ni siza. Kama na ba na? Pasok na di ay. Karon pa ko kahibaw nay. Nga, pwede na rin mo silig ding tikag sa buli. Ato ko sila man ita tapos sa Valencia. Ha? Ato sa Valencia nakakita. Ah, gikan tos bukid sa anunang. Sakto sila ay. Ito naman si Za. Ito naman si Za. Tapos Saba kay din na nag-video kiss sila dudu. Ug man ang tabayan nga hanan ng sugdan. handa ang plano. Hani imong sanay sa imong hani imong daghang plano nay. Maguna pa kung tanang lang hoy. Nagto, ukrahan. Usa magsuho lang magkatag. Sa mapuwa magsuhuan. Ako ta to ba sa ura ba kay taas kog tulin. Maguna nay, pwede ra ko maguna ron nay. Ako nang tugagin ha. Nay. Sigara ko kaljat ako nagkuno, bako ko kagi. Diba? Ako ba karon pwede naman ko maguna. Di ka pwede maguna, ada ka Pwede ko na yung struktura. Di lagi. Pwede na ko na mag-uwan. Pwede na kung Magtrabaho. Di pang upirahan di na pwede. Iyaw. Di lagi kay mga kuan. Yung mo siya. Di na pwede. Karang pwede na mag-jogging. Ay jogging. Di mag-jogging, kontra mag-walking ra di jogging. Karang na fortune na, mo mas din nakasabot sa avocado. Ano yung kakuan? Sa karang avocado na kayo, manatulong sa atang zuta. Di tama sa kuan. Pwede ra talaga kuha o mamunga na. Kakita man atiman. Fortune. Mo na si Zaybuak nga fortune. Ug kanang naay mamuha ko no sa grabing daghana. Swerte ko no. Aron ko no nay. Agbuwak dan ng fortune garawing humuta sa nga tanan. Ha? Fortune. Lagi fortune. Agisang buwak na arang humuta. Fortune. Isa ka ng fortune gikan. Nga naghamas atang bayan naglibot. Di ka tising ba yun dani? Ah, kaaning Katising. Nang tising. Tingnan may karang pahumot. Ano ako di fortune. agatang alag avocado kay taas man din kulipos man di saging. Na. To ah. Mag-ilig na sila saging. Sustansya. Nga sa niniwang ag karang may avocado.
Ag mga kaabag duro nang isuka. Tapos duha. Suka dua? Ha? Tapos likod. Sa? Okay. Isa magkatong sinda? Sulabi bang pud. Saan ka alumnik lang din, no? Sa kalungnik, o dahil dugong na pag lapad. Loko, taduay ra ka hard. Ilang gisukuan agkarang may punuan sa bago. Ah, ano tong hakuton tong rinahan ay. Sa badya, hakot na pod. Ato sa kayo maugapan init, kung init pa, dugay kita. Kaya nagbuuan karong gabi o tayo sunod. Uy, anda ko Fortune. Dakang punuan. Oh, wala ha? Mao tingali naglabay dadto. Ginagilabay Unsa? sa lingkod. Diha apat sa ring tubo. Lahi man ang fortune kay. Away naglabay nimo. Muturak paghapon. Taas sa kidebuho din na siya. Sakto na lang. Magbuhan nga ko kasada nay. Ugsot ka to ibabaw karsada arong natay fortune sa ibabaw karsada. Parang yung mamas bakilig. Awang himo ang labat yun nato na nay. Hmm? Awang himo ang labat kay di mabuaw di mamatay. Nanguha ko na ugma ang iugso ko sa kasada. Ha? Kanang pagkayo. Kanang punuan sa avocado. Mao tanglan nag-avocado nga atang gipanglabay baka na mga tag-avocado. Bisa nanurot danhi. Ano? Ato ang tarot sa tubangan kaya ano tong juta pwede na to mag tanom. Huwag na iliso. Patod ko yung tanong dito. Lagi. Inganin na rin probinsya. Inighapon manghagbas-hagbas sa mga tanom. Ano kayo malayangan, mamunga. Dadto, nabura. Naampisan, tukar diha. Sorry, saan nga man eh? Nidya. Dato na. Inganin na rin probinsya. Basta hapon manghagbas-hagbas sa Haling. mga labong. Unsa Buwak man eh. kuan pa na. Di dyan na mawa ng manghaling. Anong manghaling ang mga dyan Ang mo. Manghaling kay aglamok mo. Lupad sila. Hala na ka unin ng abukaduha. Dato na. Ang burti. Maado lagi. Makakaon po taranag sa kabuok nga. Ang kanan po na sa tagitas duta. Sagli sila nagtanong. Manila sa ila suta. Ha? Tapos Manila, at tagiza. Pila brigda sa ilang duta tananay? Huwag na. Dengan dito usan ko, no? Pila? Dengan dito usan ba to? Ada. Nagkakadong duta ah. Ano ko yung pangay kita to? Ha? Nagpahagunit pa natin kita. Nagkakadong duta. Andan ay kabasakan. Andan uwi magtrabaho. Ano ko yung galing? Hindi, yung kwarta. Puro agi lang bahin may ilang baligja og 400,000. Ano na? Apay dito ibabaw na isikbit sa katatay. Bahin-bahin nun. Wah, kinirang din ito na. Manila. Ano karako man ang dani? Basta hindi gagatang kasada po highway. Sa kanang tukuran og kanang nay dako nga. Tindahan sana on. Kasi nagatang kasada dani og highway na. Lagbas na dito sa pilar, nanay mo agila na yung mga series. Nagbas naman eh. Ha? Nagbas naman nga lang sapa nga to. Kadap-dapan nga to. Sinagluban, pilar. Ah, Nagbas naman eh. Talaga ka naman. Nagbas naman eh. lagpas na rin eh. Libot-libot na pa nga kay motor man. Libot-libot kay nga nga to pilar. Nagluban. Naglabas sa tipunan. Unsa mo sugot ka na yung mag-drive na kong motor? Nandi ka huli. Nay. Musugot ka na yung mag-drive ko, nay. Di pa kumusugot. Sugot. Ganahan mo ko mag-laglag ka na mag-drive og motor. Unsa? Silimwil kay di man kamao. Dito. Unsa ni kung ako nalang may mo drive. Kay kamao man ko. Papaklisa na siya. Ha? Papaklisa. Di lagi si Zawa si Zay interesado kay mahadlok. Ano makita na na. Nagsubuhol ka. Nagsubuhol. Mahadlok silimwil mo drive motor. Way interesado. Sa. Ano lagi? Sama da. Ang tigbasa ng kapadas. Gaan na di man siya nagahi. Na. Kaning kapadas nga laki o ni hinungdan.
Dinis sa mga munga. Di tayo makakawang danig prutas. Apok-on. Kapag hinak na nalingsig na pang halibon. Yan tam, nagkaligalibon ay. Ang taan ko kari mo na pisanin ko ang gibubuwa dya. Ano ko ang dyan sering-sing dari dia. Kaya ko na nang kariliso dia moturok. Buwak mo. Ano matalo? Na, sana dia. Nagano ra. Taning ingani nga laki nga kapatos ang ngani pamatjem. Enta. Pero para pa ko lang dyan bunga. Enta ano ka nang may agka ng kapatos parehapos tao ka na pang tao nga may hinungdan. Ngani pas kapatos pat din pud. Labi na ng mga kriminal. Labi na itong nagkuan. Labi na itong patay ni Rene. Ngani pas kapatos. Hindi. Basan. Sige mas nga justice. Ay sa Rene bagatan mga tutun sa awas sa karon. Luoy. Nakuha na naman siya in labing memory. Kay ipatay pas mga tao mga suyaon. Grabe dahil dining ko ano. Suya. Kamu patay dito tao jud. Kaya nang gawa sa isang autopsy kay ibunang-bunawan man siya. Diyan ay bali. Dagsang itlog ning tubag agasang itlog kayo gisipaan tingal tong isang itlog. Mura ba muhilak tatiri? Ta. Dahil kung muhilak kayo ako'y tingog kung muhilak ko tatiri. Bisag binuong ra to. Hindi ka din ang iyong mamamuburos. Kay idara na tatiri. Mura ba kintay mga anak ba kintahay mamanghuran ko na ako'y manghud tatiri. Uray manghod may suko ka. Hilak lug kung mamanghuran ko tatiri. Tugang luha tatiri. Maadto kay naa kay kaubas kinabuhi. Nga kay o makumana dug butang gamay bago pang inanak tatiri. Muhilak ba dug kung tugang luha tatiri. Di man ka pabanta dyan, imo mang mama. Mo nagang papatan na kada gabi itatiri. Ha? Mo yang papatan pabanta doon na kay sila may buutan tatiri. Nga man nag imo mama. Silang tulo ba tatiri. Di ka mo bantay, yung lahir ka mo, atro ka mo suot-suot. O ka mo nang may bata, manghod. Pero asa na pagkag-o? Mag-uaw ko tatiri. Ansa? Mag-uaw ko tatiri. Kay? Nangmanghuran ko tatiri. Simpo ko lagi mamanghuran ka naman dyan naman, magtapat man na sila yung kagabi eh. Ano sa ganin mo tatiri? Kung naman sila nag-honeymoon. Bing uli sa food, Bing kay muduaw ko kami ang mama papaatan, Bing. Isbing muli ka ng eskwela pas bingbing. Tatiri. Kami tita Marilu, di naman mi ba na simbahan kaning lahi na magsimba tatiri. Pero maura maghapon, o sarap maghapon, ginuog simbahan. Okay, nagyapon mi tita Marilu man tatiri. Ha? At ang tawagan ba, dati maitot magang mama tatiri. Tawagi. Nay, tawagis as tita Marilu sa iyong cellphone ay tita Marilu. Sa una kabasa-basa pamanta sa una kay kabasa-basa pamanta sa una tita Marilu kan di naglahi na makagsimbahan. May natakabasa-basa ng lugar da tita Marilu. Daga bisita rin Ida kuno kung taparan karon matug kay ba kuno koy kauban dari kwarto ako kuno isa. Naluoy kuno si jalan kay ako rang isa dari kwarto. Undag nay wakwak ba makasud ka kanon ka tatiri. Sa? Undag nay wakwak usud kanon ka unda tatiri. Diaw. Kanang uloy makanang haday nga. Undag na Tiguang naman ko. undag nay wakwak ba kanon ka kinta kay tatiri. Sa? Undag nay wakwak ba musud kanon ka kinta kay tatiri. Isang ba na ko kay mo kaila? Si Sidra tatiri. Shut up! Inasore! Sorry.
sa ate, Sitra. Hala ka day.